Kol. Nalimpyo ka, Kol? Tabang ko, Kol. Sus, pastilan yan. Rin man ka mo tabang-tabang sa kuha dito. Unta sa inyo ha, para tabang-tabang is yung balay. Layo naman kayo mauli dito, Kol. Dire lang ko si Muha kay Dool. Kol, panglabay ni Kol. Kani, panglabay ni. Pastilan, uy. Magsamok-samok mo ka rin. Ay, butang isa na diya ba? Sus, pastilan. Sige, panglabay na dito. Bantay, bitaw nagdi mahurot na ha. Dilan giunsa naman ani mo na naunsa ning katag na nagmaayo diha naunsa ako nang gisulo sa basura gani para maisara imo no gipangkatag hinoon. Naunsa makakuloy ipanglabay man ka gib panglabay nako. Pastilan gini yung bataka ay na lang tabang be pastilan ni mga bataka katag-katag raman noon ka diha. Nag-unsa naman po ka diya, sus, ginoo ko. Imo naman gibrasa ng mga kahoy, mga pusti. Na, pastilan na unsa. Dili man na tiles in taon. Ano mo nang gibrasan diha? Alakol, pilti man yung hugawas imong kalderong takure diro. Limpyuhan ko ni. Oh, sige, may pa. Malipay pa ko ni mo. Sige daw, be. Palimpyuhi daw na, be. Gusto mga kamo limpyo. Gusto mga kamo tabang. Oo. Asa mga madto? Agay! Naunsa man na, hoy! Naanong imo mo nang ipanglabay, pastilan yung bata ako. Unsa na ka? Ako ang gipang tapok ang lukay para malimpyo. Ayaw! Agay! Naunsa man ka dinay nga nang imo man gibalik. Naaw ko na mga lubi oh, mahulog man na diri ah. Mga hulog man jud na. Mo gani no, para di sila masakitan mahulog ba mo atong hapinan. Naunsa man ka dinay? Wa jud kay klaro ba? Sakit ba na mahulog lat? Ikaw daw mahulog, lalim ba? Agay! Eh Clark, unsa man imong giguyod? Kumani mo din. Kumuingon kog dump truck, moto dayon ka. Dili mo na dump truck god, palwa man na. Ihaplos ko ni si Muha ron, kabalo man di ka. Anong giguyod-guyod man na nimo? Nga naman di guyoron. Di mo ko kadaog kalsahon. Sus, pastila ni mo, wa jud kay diskarte ba? Diskarte pa'y pinalito ko. Ayaw guyura, perti ba nasakita? Nga nang sakitan man ko. Gaan gani sa kuha no. Ang palwa ga ino, ayaw guyura kay masakitan. Nana po na style ni mo din no. Nga na masakitan man yung palwa yung taon. Isugnod, mag-ira ko ni. Ikaw daw guyuron be, di ba ka magilak-hilak sa kasakit? Nala, pasana para di siya masakitan. Oh, nga nang imo man ang gibutang dira. Luoy gani no. Sus, ginoo ko nimo din ay. Sa maning motora babag-babag man. Di man kabalong parking tigyan eh. Oh, unsa na po'y plano nimo ana din? Asa man na nimo dalan din? Asa naman ako motor diri parking? Muha di ka motor kon. Asa man dai kinsay nagdala? Ato ra ko lang nagdala. Uy dong, asa akong motor? Nganong imong hilabtan? Ay to sa barangay na ako gi-parking kol. Pataka ra mag-parking good. Unsa naman taon kang bataa ka? Uy, kalayo na ba ato? Naragay dito no kay naman nakabutang ito parking area. Unsa naman taon kang bataa ka? Unsa may nasulod na imong pangutok? Uy, perting layo ato. Ay kol, asa ka adto kol dalalay kag bulingon. Sus, pastilan na anapod ka. Unsa pa ibuhato nimo? Samok-samok na mo ka dress kuha ba? Asa day ka moadto kol? Sus, pastilan. Kita ka dala kog bulingon, dala kog balde. Manlaba ko sa sapa. Pastilan mo. Tana pag inasek. Klaro na ani. Ay kol, ako dala kol be hatod ako sa pa kol. Tuwa na pod. Samok-samok na pod. Tabang-tabang na pod. Sige na kol, mubawi na ko kol. Sus, perbida. Bantay bitaw ka ha. Ihato na ito sa pa. Mapas ko ron. Oh, asa na ko mga bulingon? Tuwa na sa pa kol. Kol, narito ko lo di paanod din na. Pastilan. Na, please.